to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanino. Mga igsoon, padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, na unta maayo ang dagan sa atong proseso sa paghimo niining atong piniliay karong tuiga. Ato sang iampo padayon ang mga tawo nga nanginahanglan ug ang mga taong matinabangon sa mga nanginahanglan, ilabi na ang atong mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Lig-una kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Unya gitigom ni Hari Solomon sa iyang atubangan didto sa Jerusalem ang mga pangulo sa Israel ug ang tanang mga pangulo sa mga banay, ingon man ang mga pangulo sa mga panimalay sa katigulangan sa katawhan sa Israel, aron ilang dadon didto sa syudad ni David nga mao ang Sion, ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ug ang tanang katawhan sa Israel miadto kang Hari Solomon sa pangilin sa balong-balong sa bulan sa Itanem nga mao ang ikapitong bulan. Ug mianha usab ang tanang kadagkuan sa Israel ug giyayungan sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan. Gidala nila kini ug ang tulda nga tagbuanan ug ang mga sagradong galangmiton nga diha sa tulda nga tagbuanan. Gidala kini sa mga pari ug sa mga Levita. Si Hari Solomon ug ang mga Israelita nagkatikom diha sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan ug naghalad silag mga karnero ug mga baka nga dili maihap tungod sa kadaghan. Unya gidala sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ngadto sa butanganan niini didto sa labing balaang dapit sa templo ilalom sa mga pako sa keruben. Gipandungan sa mga pako sa keruben ang sudlanan sa kasabutan ug ang mga yayunganan niini. Walay sulod ang sudlanan gawas sa duha ka papan nga bato
nga gisulod ni Moises niini didto sa bukid sa Sinai, diin ang Ginoo naghimog kasabutan uban sa katawhan sa Israel sa paghigawas nila sa Ehipto. Sa pagula sa mga pari gikan sa balaang dapit, may panganod nga milukop sa templo sa Ginoo, ug tungod niini ang mga pari naglisod sa pagpadayon sa ilang buluhaton, kay ang templo napuno man sa himaya sa Ginoo. Unya nagampo si Solomon. Gipahimutang mo Ginoo ang adlaw diha sa kalangitan, apan anaa ka magpuyo sa mga panganod ug sa mangitngit nga dapit. Nakatukod ako alang kanimo ug usa ka matahom nga balay, dapit nga sarang mo kapuy-an hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, tungas ngadto sa dapit, nga imong pahulayanan. Ginoo, tungas ngadto sa dapit, nga imong pahulayanan. Anian nakadungog kami niini dito sa Efrata. Hikaplagan namo kini sa kaumaan sa haar. Manulod kita ngadto sa iyang puloy-anan. Managsimba kita sa tumbanan sa iyang mga tiil. Ginoo, tungas ngadto sa dapit, nga imong pahulayanan. Padayon o Ginoo, ngadto sa imong pahulayanan. Ikaw ug ang arka sa imong kahalangdon. Magsulob unta ang imong kaparian sa katarong. Magsinggit unta sa kalipay ang mga nagtuo kanimo. Tungod kang David imong sulugoon, ayaw isalikway ang pangaliya sa imong dinihugan. Ginoo, tungas ngadto sa dapit, nga imong pahulayanan. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanino. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Hinisaret ug gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila nailhan dayon si Jesus sa mga tawo.
Busa nanagan sila ngadto sa kasigbit nga mga balangay ug gidala ngadto kang Hesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Hesus muadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadon sa mga tawo ang ilang mga masikiton ngadto sa mga tiyanggihan. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti ug nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Samtang namalandong ko aning atong unang pagbasa og sa Ebanghelyo, nakahinumdom ko sa kinakalig-on nga atake sa mga protestante nganhi sa simbahang Katoliko, kining atong pagsimba kuno sa mga larawan. Kay gidili gyud sa Ginoo ang paghimog mga larawan. Labi na gyud larawan sa mga butang nga langit o kaha sa yuta o kaha ilawom sa yuta. Sa atong unang pagbasa, ang unang templo nga gihimo para sa Ginoo, si Solomon mo'y gahimo. Nya pagdala na nila ngadto sa kuan, sa sudlanan sa kasabutan nga mao ang larawan sa Ginoo. Larawan na to ha, daan. Ang katubang bato ba, duha kapapan, di man to Ginoo. Larawan to sa Ginoo. O nanay larawan daan. Gibutang nila sa butanganan, ilawom sa naay mga kirubin nga gipandungan sa pako sa mga kirubin. Nyaon sa man to? Larawan na sad. Nya nahimo kuno tong balaan, gipakitas Ginoo nga balaan kay tong lugar kay iyang gipuno sa iyang himaya katong panganod nga mikunsad. Di sa ato pa ang larawan nahimong balaan. Wa masuko ang Ginoo. Kay ingon man na sila siya, kana man sang bitin inyong gamiton, kana bang di ba larawan man sa to katong niingon nga gipaak sa mga bitin ang mga Israelita nya, niingon dayon ang Ginoo ni Moises paghimog larawan sa bitin nga tumbaga nya ibutang sa tukon, ang mutan-aw na maayo dili mamatay basta napaakas bitin ba. O larawan na sa puda. Unya kani si Kristo gitawag ni siya ang larawan sa dili makita nga Dios. Matud pang San Pablo, siya ang larawan sa dili makita nga Dios. The image of the invisible God is Christ. Si Kristo ba? Nya unsa may gibuhat sa mga tao ni Kristo nga mao ang naglakaw-lakaw nga larawan sa dili makita nga Dios. Nidugok sila kaniya aron magpaayo sa ilang mga sakit. Kay balaan man kay siya, kani magong taong balaan, naasad ni siya gahom. Nilingian ay mong tupad. Pangutan ay na, balaan ka? Ina. Na balaan ka. Kay kita bayang tanan, o imong basahon sa Book of Genesis, mautan ni maglibog ko aning uban nga muhit aning larawan ba. Sa Book of Genesis, gigamit gina dito, atong himuon ang tao sa atong larawan o kasamahan. O, nituo ka nga kanang imong tupad, larawan as Ginoo. Hikapa ba? Ana, ing naayuha ko sa akong sakit. Si Kristo nga mao ang larawan sa dili makita nga pulong, ang pulong nga nagpakatao, purting daghanag gahom. Kay diha gid niya ang kabalaan. Kadto sang templo nga gihimo ni Solomon, hilabihan gid to kabalaan nga ang mga tao sa una tibuok kalibutan adto didto muduol aron maayo sa ilang sakit ug mahatagan og grasya nga ilang gikinahanglan. Si Jesus, ang mga tao bisag mohikap lang sa sidsid sa iyang biste, mga ayo sila sa ilang sakit.
Unsa may ato aning mura man guni siya catechesis o mura sa ning kanang mura ni siya apologetic, no, ang pagdepensa sa atong wa ta mosimba sa larawan. Ang larawan maoy agianan, murabag sandayong sa atong kontak ngadto sa Ginoo nga maura gyoy angayng simbahon. Aid of worship ang kaning tabang ba plus ninyo karon nganong ni ama mo din gyud ni simba, ha? Ito bag nganom di kadto ra mo sa inyong balay day ingka wa man go didtoy kuan pader misa kisa may nagmisa ang pare nya wa may pare sa inyong balay di way misa. Pero ang kanideng nagmisa di ay mao day ni ang Ginoo di ay nga inyong gisimba. Agianan rani, dili takos nga agianan, buangon nga agianan, pero gigamit sa Ginoo. Wa may arang sa Ginoo kung siyang gamiton. Buot day mo ni akong naong mo'y gamitos Ginoo. Wa man nagamita ang inyong naong kaning ako. Nagpagamit man sad ko, bahala na ikaw Lord, mo gamit man ka kanako. Bati ra ba kung gamiton no siya hasag dilag bati. Imo sa nang tulubagon basta gamiton ti karong buntaga pag misa didto. Nako kari lang untang usa kay buutan rignaw katong nagbasa sa ebanghelyo ba. Siya ayaw sana kay upan ni siguro. Upan ni siguro kalahos ba ni karon ra ba ding Abril tingali ordinahan si kuan ni Reverend Charles ato ning iyampo ha basi niya no usab muto ka ni karong February 14 basi makauna-una ni lami din February 14 na din ni malahos ika Abril. So mo na gamiton tas Ginoo, gamiton sa Ginoo ang tanan nga pamaagi aron lang ang tao nga dili takos ngadto kaniya makonek, masumpay, mahiusa sa iyang presensya. Muna di ta magsinawayay ug unsay atong pamaagi sa pagkonek sa Ginoo. Ang mga protestante mogamit sila og lugar. Why image? Okay. Ug makakonek sila Ginoo, mogamit sila pastor dili pare, okay ra gyapon kung makakonek sila sa Ginoo. Kita mo gamit ta og lugar nga naay mga imahen, okay ra sad gyapon basta makakonek sa Ginoo. Nakaron unsa may meeting point nato, asa man ta magkahiusa, way lain diha sa atong pagkahiusa ni Kristo, ang lawas nga dunay daghang mga bahin. Kana mo importante. Nya kinsa man is Kristo? Kanang tao nga nahigugma sa tanang tao. Siko na be, lingian ang inyong tupad, wa og tuo ngadto loyo. Sa kanilang ni ang mga tawhana dinhi, imo ning higugmaon tanan. Wa kay likay-likayan ani. Kani ba kanila mo sa dinhi? Ana, tanawa, wa ba dihang imong silingan nga libakira kay nimo. Nakaron sa dinhi kaya tingani na to higugmaon kay ngano man nanimba man pareha man tag tumong karon di mga butan-butan imagine ko no kadtong mga tao nga naa nalambigit sa imong kinabuhi nga nakapasakit nimo. Sige, kaya higugmaon? Ha? Kana bang nakapasakit nimo ba? Kanang nakapabugat sa imong kasing-kasing, kaya? Nya mingon ka, adi pa dire di. Adi san. Akaning uban ako ayaw lan niya. Wa na ka makunik ni Kristo. Kay ngano man ang matag tao maoy gihigugma ni Kristo. Maoy iyang gipakamatyan. Dili ra ang mga Katoliko, dili ra ang mga born again, dili la ang iglesia ni Kristo. Tanang mga tao maoy gipakamatyan ni Kristo ug kinsa tong mahigugma sa tanang tao bisan sa kaaway nahiusa ni Kristo. Niya kung magtan-aw tang San Vicente Ferrer,
Tan-aw ta muhikap ta sa ribulto ni Pedro Calungsod, muhikap ta sa ribulto ni Lorenzo Ruiz, monobina ta sa nobina ni Santo Niño, sa mahal nga birhen sa Fatima, ug sa kaniniang nobina ni San Lorenzo Ruiz. Unsa may atong buot ipasabot ana, nahimo silang Ginoo? Dili, nangandoy ta nga maliwat kanila. Maliwat ba? Paragod anang magsige kag tan-aw nga artista, niya ang artista nga imong gi-idolize nagpablan sa buhok, unsa may mahitabo nimo? Usab gyud ang buhok nimo. Di ba? Ay di tinon. Unya kon kanang maong artista, sigig pakitas pusod. Niya magsigig TikTok. Ikaw nga nagsigig tan-aw sa madugay sa madali, magpakita jud kas pusod nimo. Kung ang imong gi-idolize, kanang mga tao nga purting datua na nga himong mga bilyonaryo, ang imo sang naas imong hunahuna, madato sa ka. Kung unsay ilang gisakyan nga sakyanan, masakyan pod nimo. Mo nang maningkamot yung makapalit ka ning sakyanan na mga sports car, kana mga luxury cars, kay mao may imong gisigihang tan-aw. Di ba? Uy, tubag. Unya kung magsigi kag tan-aw San Roque, nila ni San Francis of Assisi, ni Mother Teresa of Calcutta, unsa may mahitabo nimo? Biyaan nimo tanan nga katigayonan, di jud ka maibog anang kadato. Magsigi ra jud kag palit og slat. Dali kay kang papalit og slat. Unsa mo anasan slat nasan? Ato namang gihunong gahapon ang Heavenly Joy. So hinaot unta, inig-report na ko sa Miyerkules, kaya ato pa man ang ihapon, hinaot untang nahurot tong remaining 737 slots. Abangan ang susunod na kabanata. Pero ang atong nalipay ko, kaya ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance para sa Kapilinya di Fatima, ni-increase na. Gahapon, 597 man to. Karon nahimo ng 738 slots. Pakpak. O mag-average lang taghalin ani og tag 500 slots kada adlaw. Inig ka February 28, horot na ni. Adi mo to? Horot na ning slata. Siya ro wa 500 ka buyers kada adlaw, no? Na magani tingali uban mo palit og 500 slot, awa na, humana. But na bisag ka o pa tingali. Pero sige lang. Ang akong point ba, kung kinsay imong gitan-aw, unsang image ang atong gitan-aw, mausay mahitabo nato. Magsigi kag tan-aw sa image sa imong bana, mag-anam jud kag kainlab ana niya. Pero magsigi kag tan-aw sa image sa pari, peligro. Peligro kayo. Magsige naman kag text anang pare. Ana biyaroy uban nga mas importante ang pare kaysa ilang bana. Nay uban oy, ayaw ana ha. Kanang pare pakapin ra gid na. Panagsailang na. Kadtog yung bana nimo mo sige tan-aw. Tutukig yung maayo ba? Nya imagine ang inyong mga sweet moments. Di ba? Sige ko na kanig yung animala, gini hinungdan. Awa ni rong akong naong nga lusyang nako karon tungod aning buang-buang dako. Pero daghan kog kalipay aning animala ni. Sige kag tanaw, sus, ma-animal sa ka. Ay di tinod. Sige pa kamo mga asawa ron, sige pa mong tanaw sa image sa inyong bana. Sige pa mong tanaw. Anya og naar siya imong atubangan, imong tutukan ang naong, wa na jud ka basig, wa na jud ka kakitas naong sa imong bana. Narabay uban wa na kakitas naong kay mo istorya, di mo tan-aw. Dai unsa man ni kanang naman diha, kanang kuan na na, bosan. Wa na tan-away ba? Ari na ko dai, sige, ayo, take care. Nya galaka ka tan-aw diri pa do. Ayaw, guniti ba tan-aw ang naong, take care. Your face is my face. Your face is in my heart. Bye-bye. Buto na, bangga din imong bana.
Nga naman kay magsige man sa tugon na huna sa imong naong, wala makita nga pusti na di ay. Di ay dito bangga oy, panalipdan to. Nga naman inspired man to siyang mo trabaho, malipayon man, di man siya absent-minded, no? Ug mausad na ang mga anak. Ang mga anak nga magsigig tan-aw sa ilang gidikanan, di gyud mahimong tapulan. Oh. Ang mga anak nga magsigig tan-aw naong sa ilang ginikanan, di gyud matapulan. Kay nga naman, wa may laing mo trabaho dias balay, ang ginikanan man. Nya magsigig tan-aw ang mga anak sa ginikanan, makakuan man juga, makatabang man juga sa trabaho. Kay nakakita man kang nanilhig, naglungag, nang limpyo, nangutaw, nang laba. Makatabang juga ang nakaapan ros mga anak, abot di ba kanisa sa mga ginikanan. Sigihan maghatag ang mga gadgets, tuan na lang gatan-aw sa gadgets, di nakamatikod ang iyang ginikanan diri, nagkadusingot, nagtrabaho, tuas gadgets. Muna, kanang inyong mga anak tudlo, isa na nga mo tan-aw na ninyo. Nya kamusad, tan-aw sa mo sa inyong mga anak, basig wa na sa mo kakita, nga nangayabag na ang mata ana, galuha na, sige lang yung tutok, nangaguba ng mata ana, 10 anyos pa lang, nag-antyuhos na, kay nga naman di nakakita, kay purtim pagkagubaa, sige tan-aw ng cellphone, ng daghan kay graduation. Kita pa ka mo ana, mga ginikanan, basig pasiplatan na lang na ninyo. Mauna ang ato mga images, mao kana ang simbahan, image of the invisible God. Malipay ang Ginoo ni ana kun kada nato tan-aw dinhi sa simbahan, niining tanan nga mga imahen dinhi, igtan-aw nato, masinati nato ang presensya sa Ginoo. Lipay kay ang Ginoo ana, sama aning gibuhat niya sa templo nga gihimo ni Solomon, gipandungan niya sa himaya. Kanindot unta no, inigawas ninyo ron didto, mapuno mo sa panganod. Itistingi ko no, kinsay konsaran diya aso diya. Inigawas. Adi na lang ng aso, kana na lang magsidlak ang naong. Kay katos Moises, igsod niya nga tulda, inigawas niya, iyang naong, gadanag. Nga naaw na to. Nya, kinsa nang aop kay naong, maunay mga yawanon. Kanang murag hayag og naong inigawas, kana, Diyos no na, kita na Ginoo dinhi. Pasabot nakakunik nas Ginoo, pinaagi aning mga images nga atong gigamit dinhi simbahan. Labi na gyud ang image of our salvation, which is the Holy Eucharist. Kining santos nga misa, imahin kini sa pagdupa ni Kristo sa krus o pagpaaga sa iyang dugo alang sa atong kaluwasan. Nindugta. Mga igsoon, ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo uban sa mapasalamaton o matuuhon nga kasing-kasing moingon kita, mapuangoron nga amahan, dungga kami. Mapuangoron amahan, dungga kami. Alang sa simbahan nga magmalahutayon unta siya diha sa pag-ayos sa mga sakit, sa pagtuo ug mahupay ang katawhan diha sa iyang pag-amuma, mga muyo kita sa Ginoo. Mapuangoron amahan, dungga kami. Alang sa atong nasud nga Pilipinhon nga mahatagan untag pagtagad sa atong gobyerno ang kaimportante sa lawas nung kahimsog sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Mapuangoron amahan, dungga kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Mapuangoron amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang ngutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Mapuangoron amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Mapuangoron amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo,
nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Mapuangorong amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong amahan, dungga kami. Makagagahom nga Dios, patalinghugi kining among pangamuyo, nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo, tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong ipakita sa kayugawan sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inuluwa-luwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumogang himayat,
hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanino. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdaig. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kanino. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kanino. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king. This with me every moment of my days is like a lamp to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touched my heart and taught me what is right. Of all my friends, you're really different. You shaped my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. O
Oratio Imperata alang sa pangalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya o sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangin ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ng ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nangnahanglan. Ang among tangkahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usan tangaynahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindo, usas nindot nga gasa nga atong mga gasa nga atong nadawat gikan sa Ginoo mao ang union with God, kahiusa diha ni Kristo. Ngato lang buhaton, di lang tamuhunong og tan-aw sa larawan, kung dili sundo nato ang kinabuhi sa mga larawan aron makonekta sa iyang gilarawanan nga mao ang Dios mismo. Salamat sa mga miila nga ang simbahan ug ang pagtukod niining mga simbahanan mao'y atong point of contact ngadto sa Ginoo. So kining kapilinya usa di sa atong point of contacts para sa conversion, forgiveness and flow of graces. So karon salamat kaayos na malit sa ako nang gikaingon kaganiha ang 10,000 slots nga tag 1,000 atong gibaligya na natay halin nga 738 slots. Atong pakpakan ang nipalit niini naapay 9,262 slots. Kutobra ni karong February 28 ang atong pagpamaligya. Hinaut unta on or before ani mahuman na ni siya aron musod na sadta sa atong pagpangandam sa atong kapistahan dinhi sa atong parokya karong Abril 9. Magsugod ang atong nobinaryo Marso 31. So mo nay ato karong pinaka importante kayong schedule nining tuiga karon ang atong pila man yung pista 13, 22 ikasiyam nga sakto ba ikawalo de nga pista no kay September man ta na erected. So ang unang pista pagka 2014. So gikas 2014 hangtod karon 8 katuig natong pagpista. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kalimot.
Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat Sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done